guys, nanlaban na sa day ko karon guys. Kapait din yung trabaho na itong inahan oy. Labat time na sabta kay daghan ng labunon guys. Kung bana day guys, so ang hunaw din siya guys no. Sabi na kog mutabang dili day charot. Hay, kapait din papel sa inahan. Medyo init guys. Sige. Was-was lang ko puti guys no. Then, maraming sapason kaya lang dali mahuman. So, samot ko niya akong darling guys. Oy. Sige pa supaso o apil niya akong iring. Nga side silong dai ko guys, grabe jud ka init. Isuping init diri sa mo guys. Siyempre kay nila pa nag-ninyo naman daw. Di madag dito pa silong, grabe ka init. So ating mitik-mitik ko ng gusto so guys. Share mo man dali.